Ang opisyalin sa barangay Dahad Yot, San Isidro, Leyte, nagila nga sila barangay Captain Elizado Tabon, 55 anyos, ug ang kagawad nga sila Paulo Almendero, 52 anyos, ug si Rusty Salazar. Naangol sa insidente ang laing usapa nga si Alex Bacor, kinsa daling gidala sa ospital. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gingong nag-meeting ang mga nakalas nga biktima sud sa barangay hall samtang nakapwesto si Bacor sa may gate. Upat ka mga wa pa mailhing mamumuno ang kalit niabot sa dapit sakay ang duha ka motorsiklo. Unang gipusil si Bacor, dayon misulod sa barangay hall o gipamusil ang tulo. Human sa dugong insidente, dali nagmuntar og mga checkpoint ang kapulisan lakip na sa Ormoc City. Laking alayon na usab sila sa silingan ng lungsod sa San Isidro, aron daling masikop ang mga responsable. Ang San Isidro sakop sa 3rd District sa Leyte, di natala ang sunod-sunod nga pagpamusil sa mga barangay officials. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang posibleng motibo sa krimen. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Bella. Balitang Bisdak.